Lord. Pasalamat Ginoo sa bagong mga sinugdanan nga among naangkon ini nga tuig. Salamat Ginoo sa mga bagong nga mga paglaom. Salamat Lord sa mga bagong butang among mga kamtan karon nga tuig 2009. Salamat Lord. Nga bisan pa niini Ginoo bago mga sinugdanan para sa kuha sa mga ni Joe. O tingnan man sa Lord sa mga di pangandoy ug mga ginalauman Lord nila Annabel, ni Eugene, nila ni Raquel and Joel, ni Amor, ni Bong, ni Carlo Lord, sa iyang pagsugod sa eskwela ko ng tuig. Sila Mama, nila Mama Aso, ni Papa Jimmy, sila Dudong, si Jocelyn Lord, ang mga bata. Salamat yun Ginoo kay nila yun ni Ginoo. Ikaw yun ang tigya sa mga adlaw o kung kapilang yun ka na mo Ginoo, masayo yun na kabulahanan ang tumoy Lord God sa among paglawig ni ining kinabuhi. Salamat gid Ginoo na Lord God padayon jud ka magbubos sa iyong panalangin o kalipay sa among kasing-kasing o pagtuo nga kanunay gid buhi Ginoo na makita gid namo ang imong kaayuhan dinhi sa yuta sa mga buhi. Salamat Lord sa pagkaon ng pagasaluhan. Salamat sa kalipay sa among kasing-kasing sa mayong panglawas. O sa Lord God nga ma-quality gyud ang among pag-enjoy sa imong mga panalangin Ginoo. Kaya amo man gyud biasa nga ikaw gyud Ginoo nga tulong ni kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.